Usahay ba masuya ka sa uban? Ang kasina, mahimong bation ni bisan kinsa. Bisag naa na tay kwarta, grabe na tag-abilidad. Ug dako na tagkalampusan sa kinabuhi. Dili jud malikayan nga masuya ta. Maong isgutan nato sa video karon kung nganong angay taning tangtangon sa atong kinabuhi. Maalamon nga atong susihon kung sa unsang paagi mahimong mutungha kanato ang kasina. Ug kung unsay mga resulta niana, kita ilabi ng angay mahibalo kung unsay himuon aron dili makontrolar sa kasina ang atong kinabuhi. Ang kasuya mao'y pagkayugot ngadto sa uban tungod sa ilang kabtangan, kalampusan, mga bintaha ug uban pa. Gusto mong gud nato nga kung unsa ang naa sa uban, naapod sa ato. Di lang kana, gusto na dayon natong dauton ang tawo. Motukar man gud atong kasuya kung sige natong ikumpara ang atong kaugalingon sa uban. Samot na makita nato ang naa sa ila nga wala sa ato. Ang Biblia daghag pasida ang panig-ingnan. Ang pipila nagpakita kung sa unsang paagi ang kasina na ugmad ug nakadaot sa kinabuhi ni adtong nagpakontrolar niini. Sama sa storya ni Cain ug Abel. Napatay ni Cain si Abel tungod sa kasina. Ang storya pod ni Jose, tungod kay palangga kay siya sa iyang amahan, gibaligya sa iyang mga igsuon, ingong ulipon, ug way kaluoy nga gipatuo ang ilang amahan nga patay na si Jose. Daghan pa kay kag makitang example sa Biblia bahin aning kasina. Ang kasina makapatunghag makadaot nga mga resulta. Kini mahimong mutultol sa pagdumot, inhustisya, ug pagpatay. Dugang pa, ang biktima sa matag kahimtang walay gihimong daotan. Doon na ba kitay mahimo aron masiguro nga dili makontrolar sa kasina ang atong kinabuhi? Unsay atong pangontra sa kasina? Number 1, ugmara ang gugma. Ug ugmara ang inigsuong pagbati. Mao ni ang giingon ni Apostol Pedro sa unang Pedro 1:32. Higugmaa pag-ayo ang usag-usa nga kinasing-kasing. Ug unsa ang gugma? Ang gugma taas og pailob ug maayo. Ang gugma dili siloso. Kini dili manghambog, dili garboso, dili bastos, dili mangita sa kaugalingong kaayuhan, dili masukanon, kini dili maghupot og listahan sa kadaot. Kung naatay inani nga klase sa gugma, wa na space ang kasina sa atong kasing-kasing. Number 2, pakig-uban sa mga alagad sa Dios. Kana jung tinuod nga alagad sa Dios. Naman gyud uban, pasimba-simba lang, pero bati man gyapon batasan. Ang pagpakig-uban sa mga isig ka magsisimba, makatabang nato sa pag-ila sa nabatunan natong mga panalangin tungod sa atong pagpakigsuod sa Dios. Wala tay angay ikasuya, kay nakadawat man pud mga panalangin. Number 3, pangitag mga paagi nga makabuhat og maayo. Si Jesus miingon nga atong higugmaon ang Dios sa tibuok natong kasing-kasing, sa tibuok natong kalag, ug sa tibuok natong hunahuna. Angay natong higugmaon ang atong isig katawo sama sa atong kaugalingon. Number 4, ikalipay ang nahimo sa uban. Kung unsa man gani ang nakabot sa uban, ato nang ikalipay. Maningkamot na lang tag-ato para naapod tay makabot aron makontrolar ang kasina, gikinahanglan ang padayong paningkamot. Timan nga ang kasina may usa sa mga buhat sa unod nga angay likayan natong tanan. Kung di ta magpakontrol sa kasina, kita mas malipayon ug makapahimuot sa atong langitnong amahan.